Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholics. Your Christian witnessing and for your efforts in nurturing this present generation in the same Christian faith. Our warmest fraternal hugs also goes to the many men and women of the other Christian churches, particularly the Reformed and Evangelical churches that have flourished in this land over the many years. With us, we share in the one confession of the Christian faith, and certainly with us, we will be united in our efforts to translate the message of Christianity into concrete works of love in the service of the poor, the forgotten, the lonely, the elderly, the sick, the unloved, and the abandoned. Today, we mark the fourth and final day of our launching event in celebration of the 500 years of Christianity with the commemoration of the first baptism. And so, from all of us here in the Queen City of the South, in Cebu, where everything began 500 years ago, welcome and happy quincentennial anniversary to our faith in the land. We hope that you'll be with us in the succeeding hours to join us in this momentous historic events. Mabuhay Pilipinas, mabuhay world! Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other to see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Saint Paul the Apostle, pray for us.
This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Steve G. Santiago and family, Stu and Nancy Santiago and family, Stephen and Joy Santiago and family, Sally May Santiago Lim and Benedicto Lim Jr. and family, Sunny Boy and Luella Santiago and family, Alex P. Montañez and family, Mercy Evangelista and family, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrile, T. Linao Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Jardan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Abeles, Quelans Food House, Mr. and Miss Lucas B. Datoy and family, Jess and Amelia Dison, Gus and Sophie, Mrs. Ampi Icasas and family, Adolfo and Malo Ato, Purita and Lorenzo and family, Fe Yamido and family. Offering of the Holy Mass. Accept, Most Holy Trinity, this sacrifice fulfilled at one time by the Divine Word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. Amen. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, EMAR Human and Environmental College, headed by the President Maria Lita Montalban, Captain Ireneo and Betty Malano, Engineer and Mrs. Ernesto G. Aguilar and family. Thanksgiving intentions, Nida Tumalip, Anonymous, Carlos Tan and family. Good health, Lita Montalban, Mercy Evangelista, Linda Aguilar, Erning Aguilar, Henry and Lolita Evangelista. Birthday intentions, Emelyn de la Peña, Arvin Borla, Felia Aguila, Mildred Cadayona, Elsa Garcia, Clarita Solamo, Lordelisa Napala, Engineer Ernesto Aguilar. Special intentions, safe voyage of Captain Ireneo Malano and the officers and crew of MV Kuwai. Safe voyage of Chief Mate Heribert Malano of MV Oriental Iris. Ella May Samas, Elizabeth Alterado, Radicito Bactol, Eagle's Nest. Recovery and healing of Email Season, Pai Cadena, Regina Cespedes, Arnel Pamador, Julie Sanz, Linda Torrejos, Arias and Ben Batong, Esther G. Magbanwa. For the eternal repose of Rodolfo, Bernardo, Milagros, Luciana, German, Erlinda, Claudio, Thelma, Marutas, Julio, Minandro Sr., Anastasia, Filipa, Eduardo, Ernesto Sr., Manuel, Renerio Sr., Conrada, Domingo, Abraham Sr., Adelaida, Linda Macario, Petra, Maria Paz, Ricardo, Alberto Sirhia, Magdalena Sabas, Dionisio F. Diana Sr. Those who died of COVID-19, all the souls in purgatory, all deceased benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ang Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipaiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga binati kong mga igsuon diha ni Kristo. Ang mga pagbasa karong ikatulong Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo
Nagtudlo ka nato nga nagapadayon si Jesus sa paghatag sa kaisog, kalinaw, ug labaw sa tanan, pagpaabli sa paghunahuna ug pagsabot sa mensahe sa iyang pagkamatay ug pagkabanhaw ngadto sa mga apostoles. Nga ang iyang pagkabanhaw lamang ang makahatag ug kahayag sa atong mga kasinatian nga mga pag-antos, kasakit, ug uban pang kasinatiang wala nato masabti nig kalibutan. Diha lamang sa iyang pagkabanhaw, mahatagan og kahulugan ang mga kangitngit nga bahin sa atong pagkabuhi ug kamatayon ning kalibutan. Busa ning santos nga misa, atong pangayoon nga dugangan ang pagtuo, pailob ug kusog ang atong kaugalingon ug ang tanang katawhang atong gimahal. Ang misa karong buntaga mao si Father Nathaniel Ybañez, OSB, St. Benedict's Monastery, Cogon, Digos City. Ang choir karong buntaga mao ang Benedictus Chorale, Benedictine Monastery Chapel Choir, Cogon, Digos City. Manindog ang tanan ug dayigon ug simbahon nato ang Ginoo pinaagi sa pag-awit sa pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mga igsuon, atong pagahinulsulan ng atong mga sala, pangayoon ta sa Dios ang iyang pasaylo, gugma ug kusog aron maangyan kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dakuoy yamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyonon da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios ang makan makagagahom sa tanan.
kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo. Naganayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buntong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawag pansasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa ato sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi, halang dugo, Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, diba sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Hesus. Apan, inyo siyang gitugyan sa kagamhanan. Ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato, nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas. Ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa, paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong
Hinutlo gikan sa sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo. Ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Og si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Og dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kon kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuuran. Apan, ang nagtuman sa iyang sugo, mao may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang, ug naghuna-huna nga nakakita sila ng espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha man kamo. Tanawan ninyo ang ako mga kamot ug mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kini mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem.
kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Udiha sa itong mga pagbasa, atong makita ang imahin sa mga apostoles niining panahon na ilabi na diha sa imahin nga gipakita sa buhat sa mga apostoles atong unang pagbasa. Ang mga apostoles niining panahon na nagmaisugo na nga nagsangyaw mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Atong hunahunahon ni atong panahon nga wala pa nila masiguro ang kabanhawan sa Ginoong Hesus, sila magtigom apan puno sa kahadlok. Gani dili halos manggawas kay basig basakpan sila, dakpon, taralon ug patyon susama sa gibuhat sa mga tao sa Ginoong Hesus. Apan niining panahon na tungod sa kasiguruhan sa pagkabanhaw, nagmaisugon na sila. Makita nato din ang imahin sa faith journey sa mga apostoles. Gikan sa gamay pa nga pagtuo, hangtod misangko sa hingpit nga pagtuo nganha sa Ginoong Hesus. Ugani, uban ning hingpit nga pagtuo sa Ginoong Hesus, nagmaisugod sila nagsangyaw sa Ginoong Hesus sa maayong balita, bisan pag magkahulugan kini og kasakit, bisan pag magkahulugan kini og kamatayon. Sumala sa tradisyon, ang mga apostoles miula gayod sa ilang dugo, gawas lamang sa usa, no? Pero silang tanan, halos silang tanan miula silang dugo tungod ug alang nganha sa atong Ginoong Hesukristo. Doon natin konkretong panig-ingnan alang kanatong mga Pilipino, si San Lorenzo Ruiz. Thousands of years na after the apostle, mibutho San Lorenzo Ruiz, nakita nato ang iyang lalom nga pagtuo nganha sa Ginoong Hesukristo. Nga bisan mo sangko kini sa sakit kaayo nga torture, sakit kaayo kamatayon, apan matod niya bisan pag na ako'y iso kalibo kinabuhi, libuan ka kinabuhi kinintanan akong ihalad nga sa Ginoo. Ngano man tungod kay sigurado siya nganha sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Sigurado siya sa pagtulunan nga Katoliko, pagtulunan ng Kristyanismo. Sigurado siya nga human sa kinabuhi sa kalibutan, dunay kinabuhi didto sa langit nga nagpaabot kaniya diin. Di na niya masinati ang kasakit, ang kaguol, ang kabalaka, kundili lunlon kalipay, lunlon kalinaw. Sigurado kaayo siya niini. Ato kimbirahan sa itong kaugalingon. Mungutan na kita, taod-taod magita na mga Katoliko. No? Siguro maingon ka natong uban nga, nahimo akong Katoliko by chance. Kaya akong ginikanan, Katoliko, by chance, nahimo akong Katoliko. Pero taod-taod na. Matagtuig, nagasaulog tag Pasko sa pagkabanhaw, si Manasanta ug uban pa. Ang pangutana kini. Sama sa mga apostoles, no? Kumbinsido ba usab kita personally ng Ginoong Hesus na banhaw gayon? Kumbinsido ba kita personally nga dunay langit human sa kinabuhi sa kalibutan? Kumbinsido pa kita personally nga dunay resurrection, nga mga matay magitang tanan pero abot ng panahon mabanhaw pud ta sama sa Ginoong Hesus. Ug makadayon sa gingharian sa langit, kumbinsido pa kita niini. Atong tan-awon ang kinabuhi sa mga apostoles, sila nga nahimong kumbinsido sa pagkabanhaw, kumbinsido sa kinabuhing dayon, nagkinabuhi pinasikad sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Nindot kita biraw sa itong kaugalingon, no? Kung tinuod nga kumbinsido kita, Simba Matag Domingo, Divine Mercy Chaplet, Rosary, and so on and so forth, kung tinuod nga kumbinsido kita, atong i-assess ang atuang kinabuhi sa milabing nga mga takna, huna-huna pulong og buhat, ato ba ning gipaningkabutan nga nahaom kanunay nganha sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Makaingon ba kita nga sa milabay nga mga takna, milabay nga mga adlaw, milabay nga mga panahon, naningkamot gyud ko o kinabuhi nga tinuod nga Katoliko, tinuod nga Kristiyano. Naningkamot gyud ko, huna-huna pulong buhat sama sa mga apostoles, sama sa mga santos, sama ka San Lorenzo Ruiz.
nga kung nahuna pulong og buhat, diha sa kung nahuna pulong og buhat, dili jud ko makasala. Naningkamot ba kita niini? E din hiya makita unsa ta ka convinced sa atong pagtuo nganha sa Ginoong Hesus. One day, na ako'y naistorya nga usa ka foreign student gikan sa Malaysia. Pero siya convert from another religion to Catholicism. Nahimo siyang Katoliko gikan sa laing relihiyon. Matod niya, sa Malaysia, pipila lamang ka porsyento ang Katoliko. Pero, matod niya, once may sila kanisya usa ka Katoliko, makita gyud, dayag gyud ang iyahang kinabuhi nga nagsubay sa pagtulunan ni Jesus. Nagkinabuhi nga nagsubay sa pagtulunan sa Ebanghelyo. Matod niya, you know what I observe in the Philippines? The Filipinos are taking their faith for granted. Daghan kayong Katoliko sa Pilipinas. Pero tanawang mga kinaiya sa mga Katoliko. Tanawang mga ipanghimo sa mga Katoliko. Muna nga moingon sila nga, sa Pilipinas, daghang mga Katoliko, pero kini mga Katolikuha nabahin sa pipila ka hutong, no? Pipila ka grupo. Unang grupo, kani mga Katoliko nga nominal Catholics. Kanang sa pangalan lamang nahimong Katoliko. Kung taon mo sa imong relihiyon, Katoliko. Pero, dili mo simba lang, pero kanang kasal, bunyag, lubong. O, kanang pinili lang ang mga higayonan. Kasagaran, nasa mall, o nasa sabungan, o asa na sa lapitan nag-adto-adto, pero Katoliko ni sila. Nominal Catholics. Ikaduhang hutong sa mga Katoliko, kining gitawag nila og sacramental Catholics. Katoliko ka? Oo. Simbag ka matong Domingo? Oo, walay paltos. Simbag Domingo. Napay rosary, napay Divine Mercy Chaplet, napay ubang mga prayers. Pero, ang iyang pagkakatoliko taman lamang sa mga sacraments. Unin ang panahon nga mag-ampo siya. Gawas ni ana, grabe, no? Chismis dito, tikas dito, and so on and so forth. Ang iyang pagkakatoliko taman lamang sa mga sakramento. Gitawag siya sacramental Catholics. Ikatulong hutong kanang gitawag og evangelized Catholics. Kinsa man ni sila? Katoliko. Oo, Katoliko. Simba. Rosario, Divine Mercy Chaplet, uban pa mga devotion ginahimo. Unya naningkamot 24 hours a day gikan pagmata sa butang tutulog sa gabi o bisan nagtulog na siya, no? Naningkamot siya yung hunahuna pulong og buhat di gyud makasala. Naningkamot siya yung hunahuna pulong og buhat nihaom kanunay nganha sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Evangelized Catholic. Nominal, sacramental, evangelized. You ask yourself now, asa man ko na belong ni ini? With all my honesty, asa man ko ani? Sacramental pa ba ko? O evangelized na ba ko? O basig nominal rako nga pagkakatoliko? Ang mga apostoles, mga santos, San Luis Ruiz, these are our examples. Atong ginatanaw, atong mga ehemplo diha sa pagkakatoliko nga evangelized. Mga tao nga naningkamot nga magkinabuhi, pinasikad gyud sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Ug kining pagka-evangelized nagsukad nganha sa pagkakumbinsido sa pagkabanhaw, pagkakumbinsido nga dunay kinabuhing dayon, pagkakumbinsido nga human sa kinabuhi din sa kalibutan, dunay langit nga nagpaabot. Muna nga kini mga evangelized Catholic, they live their life today for a life in heaven tomorrow. These are evangelized Catholics. Again, atong susiyan atong kaugalingon, atong kining paningkamutan, daling litokon, lisod kay himuon tungod sa mga tawag sa kalibutan nga nindot gyud kaayo, no? Daghan ang matintal. O nga ang grasya sa Dios kamatuoran gyud kini. Mulaom kita niini, uuban sa pagtugyan sa atong kaugalingon ha kaniya, atong liyon sa atong kaugalingon, maningkamot nga mutubo, mulipang nganha sa ato ang pagkatinuod nga Katoliko, aron ang ganghaan sa langit andam kanunay nga mo-welcome kanato sa panahon nga mubiya mutaliwan kita niining kalibutana. Ang Ginoo sa kanunay magapanalangin kanato.
Palihog sa pagtindog ato ipadayag karon ng atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay, ginubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga naghimog bag-ong kabuhatan diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa matag pangamuyo kita muingon, bag-uha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Bag-uha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini, atol niining tuig sa mga klerigo ug konsagradong kinabuhi, nga magsaksi unta sila sa pagkabanhaw ni Kristo, sumala sa ilang kinabuhi nga nabago. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, nga sa tinuoray ilang mapakita ug mapahikap sa mga kabus, ang ginaingon nga kalambuan sa ekonomiya sa nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga mga Kristohanon nga ang kahayag sa nabanhawng Kristo, magdanag unta sa atong mga plano sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa biktima sa mga kalamidad, nga malig-on kanila ang pagkabanhaw ni Kristo, nga nahitabo human sa iyang pagpasakit o kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, mga lulid ug mga taong adunay disabilidad, nga bisan sa ilang kahimtang, magpadayon nga mulaom tungod kay nabanhaw na si Jesus, busa kita usab mabanhaw uban kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsoong nangamatay, nga makadawat na sa hingpit nga ug kalipay, ug kaluwasan, ilabi na ang mga namatay tungod sa COVID-19, ang mga sakop sa cooperators, benefactors, ug sponsors sa Paulines Media Mission. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nang itong Amahan, pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo, imong gibag-o ang tibuok kabuhatan. Baguha usab ang among mga kasing-kasing aron mahimo kaming takos makigsalo kaniya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Dayon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kagikan sa imong kambagihatagon na dawat namo kang gihalat kanimo ang paan nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Dayon ang Dios, Daygon ikaw, Ginoong Dios, tanang kalibutan, kagikan sa imong kambagihatagon na dawat namo kang gihalat kanimo ang bino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Mga igsuon, pag-ampo kamo rang kining ako og inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagkakalingay sa iman, alang sa pagkakalingay ng santos na simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasa sa malipay nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga way katapusan kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayod kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanglaban. Si Kristo ang ikahalad na dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghelo mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa iyong himaya, gusto na sa kahit nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahinasan. Santos, gigid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipigas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik,
Aron paghandom sa kamatay na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisit nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Romulo ug George, among mga obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose yang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, dihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ngayon karon sa tulang itong Amahan nga pasayloon niya ang atong mga sala ug daton kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, bumabot ka namo ang imong gingharian. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man aking harian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita kang pag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Mga igsuon sudunga ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita, gitapit dinhi nining iyang bangkete. For those who cannot receive Holy Communion, we pray the spiritual communion. Jesus, Master, you assure me, I am the life. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. In baptism and in the sacrament of reconciliation, you have communicated to me this life of yours. Now, you nourish it by making yourself my food. Take my heart, detach it from the vain things of the world. With all my heart, I love you above all things, because you are infinite good and eternal happiness. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang imong lungsod, ug itugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Deliverance Prayer by Father Chad Reperger for use by the laity. This book contains various prayers for use by the laity in waging spiritual warfare. These prayers are from the Church Treasury, a vital tool to fight against today's evil. Available at the Paulins Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines, at 190 per copy. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug magapanalangin, magagiya, magaprotekta kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos atong kasaulugan, manglakaw kita atong dadon, puy-an ipaambit sa uban ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia. Sa